Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Malya, 34 anyos, may live-in partner ug may duha ka mga anak. Kasamtangang nagpuyo mi karon sa Davao del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong mama sa Surigao. Kay kini laging way igong grado ang akong mama, maong ingon og sa nailad kini siya sa iyang igagaw nga usa ka pulis nga mao iyang giprindahan ining yutaa. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nganong giprinda man nimo ang inyong yuta sa Surigao? Nga nianahin unta nagtukod og bahay ining dili atong yuta. Ay, di man gud ko ganahang mopuyo didto kay bukid kaayo. Habal-habal re pwedeng masakyan nato dito sa kalisod sa dan. Unya, niabi sa si Papa nimo dinhi magtrabaho isip mekaniko. Maong dinhi na lang gyud tanan moyo ug nagtinda-tinda na lang sab kog sari-sari store. Wa man sab kay giwaldas na kong kwartas pagkaprindas among yuta ba? Kay mao biya ni gitukod nato ining atong bahay dinhi. Pilay pagkaprinda ini ma? 25 mil. Mao ba? Oo, ang igagaw na kung usa ka pulis ang midawat sa prinda day. Og karon, ilang gitamnan ang yuta og tanom-tanom sa mas tanom nga palakata. Kasayang adto masa. Unta, kitay nananom adto. Ay, kinsa man sa blagay mananom adto eh, nga parehas man ris papa ninyo. Nga di interesado mo tikad adto kay labihang bukira. Oo. Ala, Oy, unsa ron ma? ma, ma, mamamalya, si papa ninyo! Unsa? Pa! Ay, Ginoo ko, nag-mild stroke na yung inyong amahan, Malia. Sa man tag kwarta ani ma? Ay, sa akong igagaw nga giprindahan ko sa Toyota sa Mindanao. Mohangyo ko niyang magpadugang kog 20 mils pagkaprinda sa Toyota sa Surigao, day. Aron dati kadugang sa bayranon nato dito sa ospital. Nahurot-hurot yun ang atong kwartas pagka-ospital ni Papa ninyo, Malia. Bisan pag nakahangyo ko sa akong igagaw, nga dungagan ang pagkaprinda ko sa akong yuta. Mo abroad lang siguro ko ma. Ha? Moadto ko sa Qatar. Aron makabangon ta sa kalisod ug malukat nato ang yuta sa Surigao. Ay, kamingaw sa dinis gawas sa nasod. Ngalayo ta sa mga mahal nato sa kinabuhi. Pero, antoson lang nako. Kansaon, pobre man. Gamay na lang ang kuwang. Og malukat ko na unya ang among yuta nga naprinda. Oh, ang ako igsong lalaki. Ah, hello, Kuya Ili. Malia, na may gipapirmahan ang gigagaw tang pulis nga giprindahan sa yuta nilang mama namo. Natong uno nga managsuon, ikaw na lang ang wa kapirma. Ha? Unsa man ang gipirmahan ninyo, kuya? Dito ko sa Qatar atol sa pagpinirma hibahin sa among yuta nga naprinda. Gipapirma ming tanang anak og ako lang ang wa makapirma. 2018 nga nauli ko gikan sa Qatar. Naminyo ko og nakaanak. Nawa ra sab sa akong huna-huna ang bahin sa among yuta. Year 2020, namatay ang akong papa sa heart attack. Unya, Wanas papa ninyo, Malia. Magunsa naman lang. Ma, maayo na lang gud ka balaka. Niya pa man ming imong mga anak ma. Niya sa inyong mga apo. Mga dili ka angay nga magguol-guol diha. Kay niya pa ming nagkinahanglan ug nagmahal nimo ma. Malia, nangayo dito og cellphone number si Auntie Beth nga asawa sa tong igagaw nga giprindahan ba ni mama sa tong yuta. Ha? Ngano man kuno, kuya? Inomdom ka tong may gipirmahan gani mi nga wa ka kaapil og pirma bahin sa yuta nilang mama sa Surigao. Ah, oo, oo. Maayo kay gipahinumduman ko nimo anak, kuya. Kay nga naman dai ko no. Ikaw na lang lagi kuno'y wa ka pirma. O, papirmahon siguro ka. Ako, kuya, dili gid ko magpatakag pirma. Mutanaw una ko kung unsa nang akong pirmahan. Na, kamera ba? Wara ba sa mi magbasa-basa atong pagpirma na mo? Kay, ningon ta tong abogado nga, basaha o na na ninyo. Usa mong pirma. Unya, ang asawa sa atong igagaw, gikuha mang papel ug wa na may pabasaha. Ah, pasabot ra mi nga ang maong kasulatan bahin sa 200 square meters nga yuta nilang papa ug mama nga naprinda ngadto nila og 45 mil. Mao nga nipirma na lang sa ming tanan apil sa mama. Kung papirmahon ko nila, kinahanglan gid ko makabasa una oy, una ko pirma. Unsay numero nila o messenger sa asawa ni uncle, kuya? Kay magpa-send ko atong inyong gipirmahan. Ang akong partner, medyo suhito bahin man sa yuta. Ako ning ipabasa daan og ipasusi. Sa akong pagsusi ining yuta basi yaning ilang gipada nimo nga kasulatan o waiver of rights di nakapirma na ang imong mama ug ang uban nimo mga igsuon gawas nimo. Dili man ni kay 200 square meters lang ning yutaa, malya. Halos tulo man ni ka hektarya. Ha? Unsa? Unsay tulo ka hektarya? Kini ang yutaa di ay gigrant ni sa gobyerno o dar sa inyong mga apuhan under sa CLOA title, con Certificate of Land Ownership Awards. Ug mao ning nasunod sa imong mama ug sa uban niya mga igsoon. Ug sa akong nasayran, kining under CLOA nga yuta, dili ni pwede nga ma-waive ang yuta oy. Sa dili nimo igsuon. Unya nang release na bayad ay ni og mga titulo under sa administrasyon karon sa atong bagong presidente. Ug sa akong nahibaw-an, gipahold ang inyong titulo sa asawa sa inyong igagaw. Kay unay man ni siya. Kay naa man ni magtrabaho sa munisipyo. Unsa? Matod sa akong igagaw nga naprindahan sa akong mama sa among yuta, dako na kuno siya og gasto sa penalty sa yuta. 600K na kuno ang ilang nabayad sa bangko. Ug may nakasulti sab namo nga nabaligya na og 5M sa insik ang pikas bahin sa among yuta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang yuta nga nasunod nilang mama under ni sa CLOA nga gi-award sa akong lolo. Tinuod ba kung under sa CLOA ang yuta, dili ni ma-waive ang rights sa dili nimo igsuon? Kay ang niangkon ini karon, mao naman ang akong igagaw. Ikaduhang pangutana, year 2013, naprinda ni mama kining yutaa ngadto sa iyang igagaw og 45K nga ang gidak-on 200 square meters lang ang naa sa kasulatan. Apan among nahibaw-an nga ang gidak-on ini hapit 3 hectares. Nailad ba sa akong igagaw ang akong mama? Ikatulong pangutana, gipapirma sila si mama og ang akong mga igsuon og waiver of rights. Ako lang ang wa makapirma. Unsa may buot ipasabot ana? Kung dili kuno kumupirma, himuon ra nilang 5 siblings bisag unom may kabuok man nagsuon. Pwede ba di ay na? Ikaupat nga pangutana. Kung among mapamatud-an nga giilad sa among igagaw si mama o ang among pamilya, may tulubagon ba ang among igagaw? Ilabi na kay nag-squat sila sa 3 hectares nga yuta, diin ang naa sa kasulatan nilang mama, 200 square meters lang. Kay sila naman karon ang nagpahimos ining yutaa. Ikalimang pangutana. Matod sa among igagaw, dako kuno sila og nabayran sa bangko aning yutaa sukad pa 2013. Mga 600K na kuno. Pero wa sila'y papeles nga ikapakita namo nga nagbayad sila. Tinuod ka ni? Ikaw no mo katapusang pangutana. Mabawi pa ba namo ning yutaa? Unsaon? Kay niadto mi ugdar, dili daw namo makuha ang among titulo kay gipahold sa among igagaw kay sila kuno ang actual occupant. May nakasulti ra ba namo nga gipamaneho ni sa asawa sa among igagaw kay naa kini magtrabaho sa munisipyo. Posible ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Malya. And letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Malia, 34 years old. Taga diin ba ni sa Malia? Puntulik, taga Davao siya, del Sur, attorney, no? Puntuligal. Kabahin kini sa yuta sa iyang mama diha sa Surigao, no? Maradaw Karadaw diha sa Surigao. Amok bang preskong isda diha sa Tanggihan, no? Mga Mundaya family diha sa Puktoy, regards mong tanan diha, no? Yes. Unang pangutana, ang yuta nga nasunod nilang mama under ni sa CLOA. Unsa man ning CLOA, attorney? CLOA. CLOA, no? CLOA nga gi-award sa akong lulo. Tinuod ba kung under sa CLOA ang yuta dili ni ma-waive ang right sa dili nimo igsuon kay ang niangkon ini karon mauna ang among igagaw? Certificate of Land Ownership Award Amo ang din na. pasabot anang Certificate CLOA. of Land Ownership Award, no? Nga gihatag na ngadto sa beneficiary, no? Unya ngadto sa beneficiary sa Department of Agrarian Reform. Kana siyang CLOA, title pud na siya, dok. Nakabutang din ha ang pangan ngadto sa beneficiary nga sila nay tag-iya. Pero kanang CLOA naa gyud nay nakabutang na restriction nga dili na nimo pwede ibaligya. Naay ubang CLOA nga 5 years, naay ubang CLOA nga 10 years. Unya kung mamatay ang tag-iya, panaog gyud na ang paghatag ana ngadto sa sunod nga beneficiary. Di gyud na pwede mo di gyud na pwede malabang, no? Kay ang gitawag na qualified beneficiaries kani man ning mga farmers, no? So ang mapasa ra gyud na siya kung pananglitan naa pa siya sa restrictive nga period by succession. Succession kung mamatay, going up, going down ra man gyud ka. Okay, so ikaduhang pangutana. Year 2013 naprinda ni mama kining yuta ngadto sa iyang igagaw og 45 mil nga ang gidak-on 200 square meters lang ang naa sa kasulatan. Apan among nahibaw-an nga ang gidak-on ini hapit 3 ka ektarya. Nailad ba ang akong igagaw sa akong mama? Wala man pud kanang di ba actually di ba yag na nimo pud prede baya nga iprinda ba, no? Unya so dili gyud unta to allowed, so nagpabilin gyud mo unta nga tag-iya. Unya kung 200 meters square meters ra ang inyuhang pagprinda, ang remaining ana kamo ra gihapon moy tag-iya. Pero like I said, di gyud to valid, no? Nga di pud na pwede niya ma-foreclose ang kanang CLOA. Di po na sila pwedeng mahimong tag-iya anang yuta. Di po na pwede mabalhin supposedly sa ilaha ang CLOA kay naa gyud nay restriction, 5 og napo katuig or napo katuig yun na. Within that period dili gyud na nimo pwede ibalhin og lain, gawas kung namatay ang tag-iya, adto na siya mabalhin sa iyang mga taga-sunod, iyang anak. Taga-sunod. Okay, so ikatulong pangutana. Yes. Gipapirma sila si mama og ang akong mga igsuon sa waiver rights. Ako lang ang wala kapirma. Unsa may buot ipasabot ana? Kung dili kuno ko mupirma, himuon ra nilang 5 siblings bisan 6 mi ka magsuon. Pwede ba di ay na? Kada kung di nga moingon man mog 5 siblings nga uno man gyud mo. Ma-execute mog dokumentong dili sakto, unya baka unya manumpa mo kada kung perjury anang ingon ana, falsification man na kay kibaw man gyud mong uno mo, nganong himuon man ninyong 5? Kaklaro anang dili sakto ang inyong gibuhat. Di na nato ang ipangutana ug pwede ba, kaklaro anang dili gyud pwede. And like I said, dili pud gyud pwede nga ibalhin. Waiver of rights ang pasabot ana nga nisugot ka nga ang imuhang katungod di na maimo. Meaning wa na kay katungod sa yuta. Kaya ang imong katungod kabahin sa ang imong katungod atong istoryahan ani nga katungod nimo ang kabahin man sa yuta nga ikaw mo'y beneficiary sa katong imuhang papa nga naisyuhan sa CLOA. Ang pasabot ana nga okay na ninyo nga dili na kamoy mo angkon anang yuta. Imo nang gitagana o gi paubaya ngadto sa imuhang igagaw. Waiver, gi-waive nimo, wa na, dili na ako nya sakto day na nga dili man na pwede ang ingon ana kay gidili man pud na gyud sa balaod, manalify ra gihapon ang inyuhang gibuhat, ha? Okay. Sunod nga pangutana natin ni, kung among mapamatudan nga giilad sa among igagaw si mama o ang among pamilya, may tulubagon ba ang among igagaw? Ilabi na kay nag-squat sila sa Hapit 3 ka hektarya nga yuta diin ang naa sa kasulatan nilang mama 200 square meters lang. Siya sila naman karon ang nagpahimulos ining yuta. Kibaw mo ang ako ag yung suggestion ani, no, moadto mo sa DAR, mo kuha mo og abogado, ipakita ng inyong kasulatan ug ang inyong dokumento aron mahanay ug pasabot sa abogado ang inyong katungod ug matan-aw pod niya kung unsa pod ang strength, no, unsa pod kakusog ug lig-on ang dokumento nga inyahang gikuptan ug ang dokumento nga inyuhang gikuptan. Kay like I said, di man gud na ninyo pwede unta nga maprinda, mabaligya, mabalhin ang inyuhang rights ngadto sa laing tawo, nganuman kay kanang inyuhang katungod isip tag-iya gihatag ra pud unta nas balaod ninyo. Unya gitagaan na gani mo yuta man inyo na noong gihatag sa lain. Unya klaro maning CLOA, no, nga dili ninyo pwede ibaligya og lain sulod sa 5 or napo ka tuig. So tan-awon yun na sa abogado. So I suggest, no, nga you find a lawyer kay para matan-aw nato kung unsaon pagbawi. I am very sure mabawi na. Of course, that's not to say nga kung utangan man gani mo sa inyong igagaw or sa laing tao, kabahin anang yuta, need po ninyo bayran para masettle. Or at least mahusay na lang na ninyo nga kung pilay balor atong atong utang niya, maura po iyahang mahat inyong ma-share nga bahin sa iyaha. Dili pud ang tibuok 3 hektarya kay ubos ra pud kaayo to nga kantidad nga gihuwam, no? Vis-a-vis sa katong yuta nga ilang gikuha. Pamintaha po'y tawag ana. Okay. Yes. Sunod nga pangutana. Matod sa among igagaw, dako kuno sila og bayranan sa bangko aning yuta sukad 2013, mga 600,000 na kuno. Pero wala siya ay papilis nga ikapakita namo nga nagbayad sila. Tinuod ka hani? Away resibo di tamtuo. 600,000 unsa may Anong buhis? maabot og 600? Wa sa takabaw unsa may ilang gibayran dito sa bangko nga di man gyud na pod maprinda ng yuta kay CLOA man na, wa may bangkong mudawat ana kay CLOA man. No, so I don't know kung unsa na ilang gihisgutan nga bangko, pero kung naam gani sila nabayran, like I said, kung kwaon ninyong yuta kinahanglan lagi pod ninyo bayran. Pero aw muna pakit-anay sa tagresibo. So muna ningon ko, pagkuha mo og abogado para mahusay mo. Okay. Katapusang pangutana. Mabawi pa namo ning yuta? Unsaon kay niadtong mi og DAR, dili daw namo makuha ang among titulo kay gipahold sa among igagaw kay sila kuno ang actual occupant. May nakasulti ra ba namo nga gimaniho ni sa asawa sa among igagaw kay naa ni nagtrabaho sa munisipyo? Posible, Posible ba? Posible sa gyud, no, nga kana, but I hope not, no, kay nag nag dako akong pagsalig nga ang kaning mga government offices na to di ni mapalit basta-basta ug nagtrabaho nig dineyos ug sakto makiangayon, labi na kaning sa mga DAR nga nagdeal sa ato ang mga farmers, no, ug mga farm workers nga maoy mission nila nga makaprotektar sa katungod sa ato ang mga saop, sa ato ang mga tenants. As to whether mabawi na ang yuta, that will depend on the circumstances, but I also think nga because nasud siya sa restriction nga gidili to nga maong transaction, posibleng pwede pa gyud ninyo mabawi. Ug naka-hold man gani, tan-awon man na kinsay actual occupant o kinsa pud ang naa sa titulo. Kung kinsa tong naa sa titulo has the better title compared to the occupant. So ang katong occupant pwede itong mapapahawa kay wa man siya titulo. Mas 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 dako magpag pag weight, no, ang kanang ang ngan nga naa sa title nga nakabutang dito sa CLOA. Ha, so I think dapat moadto mog DAR, dapat mo ngita mo og abogado nga makatabang ninyo ani. Okay? Okay. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.